Matats, atong viewers matats. Pangay nagtabang sa to matats about sa party pag vlog no. So ako na sa kitabagan about ito. Garo sa sige na mo chika-chika matats, naabot sa punto nga nag-anak sa siyang asawa matats ba. Ya siyempre upat lang anak, ang duha niya ka anak tuwa dito sa Cebu, ang duha na adire. So di na siguro makibalik siya yung asawa matats. Matats pasensya na mga sabak kayo ha kay party man gud nila. So nagkataon pod nga mo share pod ta sa tong kaya na to himuon. Okay lang siya kung maminaw siya, di ba? So ang duha niya kanak matas to dito sa side sa babae. Ang duha kanak niya na dire. So ingon niya, gusto siyang asawa dito daw magpuyo silang lugar sa Cebu kay manginabuhi dito. Dito na daw manginabuhi. Ang iyang tubag, diri lang siya kay sweeto naman siya dire og arang-arang po diyang income dire. Kaya kung dito mo gusto mo dayo sa ilang lugar sa Cebu matats, mo balik ta pug kag uno. Siyempre pag naka sa bagong nga lugar, magkisama na pug ka. Ana di ba? So taas pa nga proseso bago mo mamit ang imong amigo, mga tsaktong trabaho ana. Bagay may skill man kay pintor man ni matats, tirador mo po ni mga ana-ana. So karon, ana sa kuha, yang anak lagi daw to dito, yang dok anak to dire, yang asawa murag ba na daw klaro. Ako sing giingnan. Ang babae makita ra na kung tinuod yun na nagmahal si imuha, mo tarong yun as si imuha. So karon akong advice siya matats, kanang imong anak nga duha ka buok diya, panggaan nagmaayo. Kay maunay kabilin og mao po na hinaguan nimo gikan sa imong trabaho, mga income nimo, imong atimanon kay maunay mo dala sa imuha mo na matiman. Kung karon kung imong asawa di na ganahan sa imuha, di na siyempre wata kabalo basig nanay mga ibang kabilang bahay ba, may ana. Di nato na masisi. Kay nga naman di man ikaw nagunit sa kasing-kasing. Pero gihimo niya tanan matats ha, gihimo niya tanan. Tanan nga gipakita sa pamilya gihimo niya. So, ako sa ipangutana niya, unsa man okay lang si mo nga wala nimo asawa. Dawat na nimo. Anak na lang siguro dol. Panggaa ang imong anak, putob si mong makaya, magasto himua, kay gatrabaho ka. Kay maabot ang panahon, sobra pa sa mama ang ipakita sa imong anak nimo. Di ba matats? Kay ngano ang mga babae magugkaro matas, lalo na ka naman trabaho sa abroad. Onya makakitag dito mga banding-banding, mga nga god maotro ang unaw na ano. Pero ako wala ko nag-judge sa. Siyempre matas, ako anong viewers, followers na ko ni vlog po ni matas. So shout out sa kay ano nimo? Diesel TV. Diesel TV. So kung makita niyo ni matas, magagi sa inyo paki-support na lang no. So karon matas nangaon mi na open yang mga ingana. Panggaan na lang ang imong anak dol, tapos kung ang imong asawa nimo kung di na sa ganahan si mo ha. Iambot na nato sa Ginoo nga kung kinsa man partner niya, kinsa man makita ng lalaki, unta maggaon siya, mahalon siya sama sa imong pagmahal. Ana ra ka simple. Dili na nato ipilit matas ang tao nga di na ganahan sa tuwa. Pero kay naa kay anak, kay ang anak matas di man pud uban dito sa duha, asa akan duha niya ka anak, dili mo uban dito siyang ginikanan. Kay takabalo sa puyo kinaiya pud, dili man ganahan siya. So ana lang dol, ipadayon ang kamaayon nimong amahan at iman nimong anak. Sangira nang sus Ginoo ko babae lang. Baka isa ko kay nako daghan. Matas joke lang na ha.